So ongoing pa ang pandri pagkalot ni Iwano. Gitabang dayon sa mga responder kining tawo nga natabunan ug yuta ato sa landslide sa barangay Masara, Mako, Davao de Oro, Martes sa gabi, Pebrero 6. Apil sa natabunan sa midahili nga yuta ang gihong duha ka bus ug jeep nga dunay sakay nga mga pasahero nga trabahante sa Apex Mining Corporation Incorporated. Duna say pipila ka mga residente nga duol sa lugar ang natabunan og yuta nga dunay bato. Daling nagpahigayon og search and rescue operations ug dayon gipangdala sa ospital ang mga na-rescue. Nagpadala sab og emergency and disaster search and rescue team sa barangay Masara sa Mako ang kasikbit nga mga local government unit. Gimanduan dayon sa LGU og forced evacuation ang tanang residente sa barangay Masara, Mainit, Tagbaros, Elizalde ug Panibasan. Sa sulat pahayag ang ipagawa sa Apex Mining pasado las 10 kagabi nga nahitabo ang landslide gawa sa ilang minahan. Midahili ang yuta sa terminal sa bus kung asa mo sakay ang ilang trabahante. Gipasabot sa Apex Mining na nakig-alayon na sila sa Incident Command Center ug sa lokal nga gobyerno sa Mako ug Mawab alang sa nagpadayon nga search and rescue operations. Kaganiyang buntag, gisulod sa mga pulis sa Police Regional Office 11, kuyog ang ubang law enforcement agencies ug mga opisyal sa probinsya ang barangay Masara aron masuta ang sitwasyon sa lugar. Sa drone shot nga kuha ni Wonder Rider, alas 11 kaganiyang buntag, makita ang kalapad sa danyos sa landslide sa barangay Masara. Hasta ang residential area na tabunan og yuta. Sa inisyal nga report sa MDRRMO Mako as of 2 sa hapon kaganiha, unom na kapatayng lawas ang nakalot sa landslide area. 46 ka mga individual pa ang nagpabilin nga missing, samtang 45 na ang na-rescue. Apil na niini ang tulo nga naa sa kritikal ang kondisyon. Anaa sa 31 ang mga nasamdan. 758 ka mga pamilya ang anaa karon sa mga nagkadayang evacuation center. Sa karon, padayon ang search and rescue operation sa lugar. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.